Hello guys, mayong gabi ipadulong na sa kagabiunan guys na ademi karon diri sa Pagadian Market. Welcome to my channel for today's vlog guys na merkado ni banana. Magpaalot unta siya guys, so nya daghan nagtabo oh. So mobalik na lang mi ugma kay daghan pa manggahulat nga customer kay ug amuan ang hulaton magabin-an mi nya magluto pa migsudan sa among mga dogi-dogs kay wa na po sila isudan. So muli na lang mi ani guys kay gabiin na pod unya nag-apas mi sa agas kay naay agas karon kay para makahumot ko sa nilabahan or sa bayo trabahoon dito para ako mga babies makakaon na law nya pa sila makakaon di magluto pag sudan. Magluto pa man mi guys. So kita-kits niya sa balay. Hello guys, welcome back to my vlog. So naabot na ta sa balay guys. Magbagyoy pag abot na mo guys unya kay ning agas man so ning diretso din ko diri sa tubig guys kay magpundo tag tubig sa to ang mga planggana ug balde kay wa na mga sulod guys nahurot na kagahapon kay ginagligo ko sa mga for babies so nahurot gid ang atong pundo. Hawa bots be, hawa bots. Ato nga naon kay mura pa dayon ning tungabo ning tubig diri. Ang ako ang sipat nga anak. Ato dito saka sa pagdanan. Ayo diri saka dito ka. Masa tiil kay hugaw kay kag tiil. Kana si bots guys, so wala na siya buot. Mura ang dako kay na siya nga tawo guys. Ako kay na siya nga dogi dogs pero ang hunahuna anak guys bata pa wa na siya pakialam guys nga natumba na niyang mga tai wa siya kabalo nga iyahang kuan mo nang hugasan na iyahang tiil kay bisag nakatunog na po nagtaig ihi pero kung gipang siligan ang tai karon wa man nga pisat ang ihi siguro ito tunuban na niya wa na siya buot nga guys ang salad ko tubig, punduhan dire kay para atay tubig igma din maghumol ko karon humol ko ang mga kanang bulingon na mo gamay ra man ang bulingon guys pero gi anam-anam na kog buling ba para ay buling anam-anam na kog laba para dili mo daghan dili mapundo ba humulan karon ugma brasan kaya naswasan na po kaya natay pundo tubig para halay dayon. Kaya mauga man dayon karon guys kay init naman ang panahon. Wala na siguro yung bagyo guys. Gawas na siguro ang bagyo kay nindot naman ang panahon guys. So magdali-dali tag panglaba. Ang ako ang duha ka bani guys kay nauga na to kay ako manggi bulag ka ganinang buntag. So nauga na to siya guys. Akong trapuhan ang hagdanan kay muling ko draba din tunda kong tawo diri. Lo karon sa tiris unsa kay gihilabtan pud ato. Pag uli na ko guys nagkayamukat ang basura guys. Dili ta kapasangil sa kung duha ka babies nga nabilin diri. Kay wa man ko kita. Nagyaw-yaw na lang ko guys pero ako ka kung ginsay giyaw-yaw na ko si boss ba o si Dudong Dagul ba. O di si Dudong Gamay kay sila ra nang duha gyud ang magasinabot guys. Sila ra gyud nang duha ang sipat kaayo. Manang di ko kapasan nila kinsang duha nila angga. Wasak-wasak sa basura guys. Minggani pud guys kay ang ilahang giwasak-wasak ang basura nga dili malata. Mura pud lang hilabtan ang malata wala baya pud. Kay balo siguro sila kung malata ang ilang hilabtan masuko jud ko kay agoy lisod kaayo magpilit-pilit sa tiles ang malata nga sagbot mo mao ilahang gihilabtan. Nya di ko kapasangin nilang duha kinsay nang hilabot nilang duha kay wa mi kita. Ingon ako ang banana na. Saon ni muna ko pasangin nga wa man ta kita. Sa dain na lang na. Hindi yaw igor tama na ko sa yaw-yaw guys kay wa mi kita kinsay gabungkag nilang duha si Dudong Gamay ba o si Bot ba. Yaw-yaw na lang ta. Nanguan pa kog bulak karon guys mamubo kog bulak guys kay wala na bay aga ulan diri guys mag duha na kaadlaw o tulo ang mga tanom ubuan kay init kay kaganina ning dag-om siya pero wa siya ka ulan nya kayo pamana na puno so diri sa ta sa sulod awa dong agi ko dong
Ang hawak ko siya guys. Paagi ko niya. Agay, daan na ka dong. Ambil na akong chinilas ni. Wain sad ko ang tubig. Namalit mig kuan guys. Naatay turon. Kay gikan mi sa akong mama. Hala akong blotter nito wa pa nabutang kuan. Ini tubig. Hala wa pa naluto ang akong saban na lutoon sa nako ni akong saban na bi. Ning gani kay nakakuha ko daag saban na ginang bunta guys kay kung magabiin na guys dili naman pwede manguha. Ako san hapit na. Iya buning sa kuan may itumbal tan-awas si Dudong nangihi na po diri oh. Ara oh. Luoy magipasudlon gud. Ay sige, ay papatakag pangihi dong. Ang diri oh. Ay papatakag pangihi ba kay atong balay limpyo kay manimo anso. Nara guys, nagpalit mi og sudan sa mong dogi. Nagpalit og tamban. Isa ka kilog tunga kung gipalit guys kay mahal ang isda karon guys tag 100 ang kilo sa tamban. Palit ko og isang tunga. Kay para dugay-dugay mahurot sila mabtan og simana siguro na kay isang tunga man. Depende guys pero akong bana magkuan guys magtimpla sila sudan guys. Dili man tag simana kay akong bana grabe kay mohatag sila sudan. Daghan kaayo. Hindi siya kabalo mo budget ako kay kabalo mo ko mo budget kay guys mo nang ako di mo pakaon sa mong dugi kay maka-budget ko sa ilang sudan. Nagpalit po kog tangkong sa ko ang bao kay ang katong tangkong dito nga akong tinanom guys wala na kaayo siya ning kuan. Ang dahon wala na kaayo ning labong kay gipang putol man gud sa tag-iya di ana sa balay kay namalik naman sila puyok diya guys. Na ay makuha pero ginagmay na lang para sa una tong daghan ka kung makuha niya tambok yung mga tangkong karon wala na kaayo. Umula na lang na ako nig tubig guys kaning nabilin. Gamay ra ko ibutang. Kani umulan ako nig tubig para dili dayon malayos. Kay 3 days naman po to sila ay kuanan guys. Namalit ko og kuan sigarilyong banana. Kani suka kay para sa imong unang umana ni gugas ang kuan may. Nagpalit pa kog asin guys. Kape ni banana. Nagpalit ko duha ka suka kay kumuhotdan og sabaw ang ilang inuna niya daghan pag isda. Pwede ra sabaw ang ako ang kuan. Tanawa nalimtan na ako pasiga ang herbal. Nauli na ako magluto may eh. Awa dong. Nakasimot si Dudong gamay sa isda. Awa dong, kaon lagi mo rundong, don't worry. Kaon mo rundong. Ako na ning timplahan guys. Dayon magluto ko guys sa uling. Sa uling ko magluto para makabudget ta sa atong gasol. Yan nindot jud sa uling guys kay lami ang luto sa lingba dugay mabaho ang sudan din mag-init pa mo pug mga sudan namo guys. Napay herbal namo akong initon. Ihurot na ko ning isa ka ingon ani guys para dagang sabaw ako ma kuan sa ilaha. Ina yung agas lagi may. Na. Dayon timplahan na napo man di ay kuan ahos dayon. Timplahan na dayon nako. Ang ato ang inunan pero dili kay nako daghanon og ahos guys kay sa ato ra baning for babies. Gamay lang ahos. Ana ang ahos.
Wala pa may kana pang balding ay kanang palanggana nga na ay taklob. Kanang uban wala may kanang tanan dia wala jud na pati ng mga galon wala. Ganina ra siguro nining agas mga alas 6 or alas 5. Nadugay man gud mi sa tuburan guys, basta matumig tuburan dugay di mi makauli guys kay. What is magchika-chika pa man mi didto. Ana. Awa dong. Mag-init. May kape ka? Mag-init sa kong tubig guys kay akong Gluternit guys wala pa nahumulan. Gani nanguha ko daan og Gluternit guys kay kahibalo jud ko pag sa tuburan mi magabin-an jud mi day nakuha na pud ko daan og sa banag gayabas dito ko ganina. Pagawa si banana ning sakay ko saya doon naman diara sa unahan pero ning sakay lang ko niya guys. Pagpauli na ko nag-hike. Babaw ra dito sa Muaman. Nanguha ko daan kay bahalag madugay mi dito sa kuan sa tuburan at least naa na koy herbal. Dayon naggrocery pud ko gamay kay wala naman mi shampoo na hot na ay duha na lang kabog nabili shampoo namo. So naggrocery na lang pud ko gamay guys para di mi mahot og shampoo. Dayon sabon panglaba. O sabon panglaba guys. Nagpalit sad ko. Dayon ani maghaling dayon ko guys. Namaya po ba mag-anggit sina ay? Maghaling na dayon ko guys kay sa uling ra ko mag luto. Saba kay pati akong mga miming gagmay pod. Makahibalo na pud sila maabot mi guys. Apil pud sila banha. Kaloy oy. Wala pa na ako na picturean, di kumanta ng picturean kay amo lang ipaadap sa lain guys kay dili na namo makaya og adap guys kay kanila di mag bise maglakaw-lakaw ana unya. Kinsa may mo pakaon. Mamaak ra ba na preso sila mga kuan kay ba mura na kaning mga ni ay mga kuan na kaayo lihok na kaayo sa tanan. Ako sa niido lang sa lamisa kay diri ko maghaling. Dayon nakalungag naman pug ko daan kaganina guys kay before ko ning mula ka mo unta ko sayo guys. Otong sayo ko naglungag ay naglimpyo ko daan diri sa balay namo. Aya ko unta mulakaw. Na kay nanawag man akong banana, miingon man siya nga muuli daw siya, dindirira daw siya sa balay mag-standby while naghulat sa asawa sa iyang busing kay kuaon niya ang asawa siyang busing pagkahapon motong diri siya nagpaabot motong wala na lang kuning dayon og lakaw kay ning uli man siya pero giandam na nako akong mga dala nga akong ihatag giandam na nako akong dala nga akong ihatag sa akong mama gipang-andam na nako guys. Kay para walay mabiyaan ba, walay malimtan. Nawag man siya, ingon man siya nga uli ko diya palangga, diya ko magtambay while nagpaabot ko sa oras nga kwaon ang asawa ni Sir. Otong wa ko kalakaw, nagdungan na lang mig at tuburan dayon. Pagka alas 3, ning lakaw siya, nagpabilin ko dito sa tuburan kay gikuha niya ang amo sa ay ang asawa siyang busing. Pag guman niya og kuha, ayan, balik ra pud siya tuburan. Auto. Laban na to ning ikubag kay sayang man eh.
tag 5 biya king buok ani nya. Tag ato mag merkado kung di may makadalag ikubag. Magpalit pa kung ikubag dito oh. Magamit pa. Hala, bukan na kung kuan ga. Apa kanon ra nagkuan ron. Pakanon lang na siya og kanon ron. Nangita lagi nagsashi. Tagabuntag naman na siya pagkanog sashi good. Among Rosil guys, akong Persian, wala ning kaon sa iyang cat food. Nag-inuin na po na guys. Kay ning kaon sa iyang sashi guys. Nangayon na po nagsashi niya. Wala na namo gianad guys nga buntag gabi na mo pagkaon sa iyang sashi kay ang iyang sashi guys ning mahal. Utong amo ang gikuan di minimize na mo siya pagkaon sa sashi kay ning mahal man yung sashi. May Rochelle, nangihi siya dito, May? Kulang ko kuan. Ibuo man mas yung trapo dito, butangan na to. Butangan mo na akong trapo dito. Trapo dito. Wala? Dos, kanari. Wala mo kanari. Muta daw. Wala, asa ka na siya nangihi? Or baka natulog rin na siya tibuok adlaw. Wala daw nangihi akong Rosil guys. At kung sanaday ka na siya, natulog siguro na siya tibuok adlaw. Maglot. Ayun yan na lang napakanon ang mga iruga. Kaya ano, lami na ilang kaon karon kung bago ang sidaan. Ay si Inday, uwi na kayo. Nangitag bagong sudan. Si Inday Beauty guys. Nangitag bagong sudan. Magkuan sa kay. Wala na, rod yung kutsara. Naghaling sa ako eh. Ako sa ning tangtangon akong rilo kay. Sa gabal kayo. Wala na lang kung nagpalit o pupimik kaya naamay gata. Bukan. Ang bukan naman dyan, iskuaan mo kayo dyan. Iskuaan ko mo. Ay, di ba? Bukan na. Ano Kanina, bukan na. ay, akong blow turnip. Wala, inutom ka? Inutom ka na. Pagtimo. Pagtimo, May. Igutom siya guys, kaya wala man minaniud to guys eh. Nagkaon din, milakan paglakaw ganyan, busog kaayo. Yan na siya guys, eh. Gutomon na siya guys, yung atake na siya, yung diabetic na niya guys. Wala ni. Wala, gibutan na ako doon, kay guot. Bukan na. Bawal ako. Ginokos na yun. Okay. Magkuha sa kong ikuan guys, kanang ihaling na ko. Hawa dong, batching. Hawa dong. Si Butoy, ayaw lagi pag-atang sa dalan dong kay maglisod tag-agi ba? Ikaw gyud. Maglisod tag-agi ng style nimo. Mga bangga ta. Kaning gitakloban nimo isa ka balde diri puno na ne? Guys, nag-awas-awas ang tubig.
Imbis magkuha ra kog haling, ihaling sa uling, ako na lang hapito ng kuan kay sayang ang tubig agas-agas. Kahit kini tubig diri sa mga agas eh. Kay kuan magpalong-palong. Mooni ang pinakapait ng tubig guys nga subdivision. Ang ubang subdivision guys kusog king tubig way palong-palong. Ingala mi diri sa muang anong palong-palong ning tubig diri. Dapat taga-adlaw ang agas diri di mapalong. Idaog-daog mi diri sa tubig guys. Nya pag abot sa bil dagko ra bang bil. Ang tubig magabi ra mo agas. Alternate pag ang agas ay dili magabi alternate. Mo agas karon ugma wa. Anak diri guys. Kani akong haling kinindot ni haling. Gutom na ka dodong, gamay? Gutom na ka? Dagway ba ya oy? Igutom na daw siya oy. Uy, sa kong dodong gamay ay. Palangga kayo sipat. Nay. Naray mo kuan o. Batsi-jitsi ha. Magaling na ka guys. Hindi ko naka-reels karong adlaw. Mag-reels day ko ron. Say ba kay maglisod man ko haling tungod sa uling ba nga di magkadimao. Daga na sobra uling. Apa may sobra din nagkuha man ko isa daan gud kay kung magkuan ta. Nya ang batang gamay ganina magidala ra ni doktora may. Oh, mama si iba. Kung sa kahit nila. Kung working student ka. Sila nag-uban in tawon. Tawagin niya sa kuwan ka. Ha? Ay, ako nang gikontak si Nanina, wa siya kay balungan ning hawa ding yang kao. Hindi na tatuloy mo nga ning napailanin diya. Ako man giingnan ning ko nga naulaw ba yamin ninday na ni ay kay kami ba yan nag-recommend niya ning ano siya kadlawon pag siya ning kuan. Ingko pangitay kog otro nanday na ni kanang walay anak ba. 60. O ingko 6K ang entrance. Ingko pangitay miglain ha kanang walay anak kanang di maguli-uli. Oo. Okay, kapoy kina maguli-uli. Diyan sa inyo mina. Sa sige ti, kung makakita ko, i-chat dayon ti ka. Ingko sa lalong madaling panahon. Kay need kaayo. Ingkon sa man tinong kauban, yung kalit mag-uli. Ingon siya, kadi siya mag-uli. Yung sige, pati uli-uli. Kaya niya dito, wala siya kanang trabaho kaayo. Niya buutan kayang mga amo. Ang ingon ni Nina na, wala siya, agoy, ito. Ala, asa to. Wala siya kabalugan. Kung siya, maubati, wala ko kay baluti, nga ning uli, dahil siya kunan, ning uli, uy. May klaro siya. Huwag makukuan ka, Ben. Right ko. Sangin din yung doktora. Tabang ng bana. Tungo yung bana sa. Man. Siguro tayo sito. Pagkaugma daw. Nanghid. Ulit. Yan ay nawag niya. O ba? Oo. Madungog man na dito sa kuan, di ba?
Wala nagtrabaho sa nina diya. Wala naman siguro. Pag ko nangutana, mangutana ko niya. Naku, ikaw nina, wala na po ka nagtrabaho di sa kuan nina. Naghaling na ko guys. Kay para matak-ang na natong inununan guys niya karon. Ako mga iro lit yun ni makakaon ron kay maghulat mi nga maluto ang ilang inununan guys kay para lami ang ilang kaon kay ngano kung bag-o ang sudan guys ilang kaon pud ana guys bla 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 bla. Lami po na ilang kaon ana guys. May paliw ko butang og kanang herbal sa baso nako katong itom. Nga baso kay para di. Oh, pwede ra din kung dili mo kuan balik ka sa kuan. Katong itom nga baso ang gamita kay para kuan mamantsa ang puti. Ano yung mga? Dili na mga sulod tanan iyabo. Taro nga ha kay mausi. Tulo ra ba nakabuka kung di kuha kay. O di lang yung kaso ka dong init na ba kayo ni? O di. Awak dudum. Oops. Wala ra ba ko kainom anak gabi. Ay, bisa gaawas atong tubig sa gawas. Dugaya, oy. So, guys, kay dugay kay mahaling. Wala ko nakablog sa tuburan ganina guys kay saba kay dito guys napagyo nagpa-sounds. Nakapiright ta. Di man pud ta makabadlong kay silingan dito ang nagpa-sound, magbaglong-baglong ta makaingon niya. Magbuot ikaw nagbayad sa kuryente mo ana ra ba dayon. Na nabuing na bis nga. Nuhangi ra ta nga ipakuan makakita na ina untag kuan kay masuko magbaglongon. Daoy naglagot na jud ko ani kung gihaling ba. Tuwa na pagkalaig ko anan. Napuno na la akong balding gisalog diri sa banggiro wa pa ko nakahaling. Aning kuan naman siya oning baga na pero gamay pa yang baga. Diyos ko Lord. May ang katong cookies ganina may baduda na ko gabrihan dito may oy bisag kita may makuanan ato may ha. Gabrihan lagi. Na isikyo. Patay sila. Football sila. Mura na football lang. Let's go lang gabi. Kay ngano mang nawala ang Scotch tape. Magkarga to. Dili lang ito palo. Babae na gata ng football daw. Magbuang na abri na ba tudaan. Kuan na siya guys, nahaling na. Tulog pud akong zip on ay. Yaguman ako ani guys, mga rinse ko guys dayon. Aya ko maghumol kanang manan ako diri tanan ba. Aya na din ko maghumol guys. Para ugma ready to brush na lang. Dayon. Was. Halay, pagkahapon uga, pilo, inding, wanay bulingon. After na pagpila ka adlaw, 2 ka adlaw, 3 ka adlaw, nga na pa'y bulingon. Pagkahuman, labhan na pod, ang inding,
Huwag na po. Ana raman na guys, ang live. Labahan, ana. Ano raman na ang live guys. Ang nukos langga. Wala ako naman butang na init na. Ini dali ara pud ka inita dito na ahal kapag ka inita mapanos na. Bukal la, pwede kinahukay ko. Tanawa magod. Nya gi okay nimo. Oo. Ang kanang lechon o napamay nabilin. Ako nang kitkiton ron. Kay gami kay nakitkiton ba kanang tiil ba guys? Tiil sa karning baboy. Makuha ng kuanon. Kitkiton. Makalingaw man na kitkiton guys. Malingaw tag kinitkit ana unya. Kitkiton na to na. Bipon ana to gamay kay napalo. Agoy madugmok man siya. Ugali na ko ni diri kay ibutang na langgana dira. Kay tunduan og tubig. Bao, dira. Nagawa siya? Ang tubig anto. Ang tubig. Kani may uyog-uyog ni May. Iya po dito sa balde. Wala na ni Idwin. Wala ko sa balit siya. Ako sa ang gardot na. Uy, itik sa Edwin. Iwa, buday kayo na kuha ni Ay, Edwin. ang Idwin Flores na kayong number yan? Awad diha. Sakit, katawag ka. Nga, ano gusto? Uy, look, ikuan. Tanaon pa na ka sa kuan. Dapat nag-monitor ka. Wala pa na ako na ng guard sir. Ano nga guard sa tisaw? Oo. Wala pa na ako na. Ito ka ganina, wag ka nag-ingon. Isa gitingil siya ba? Nagibili ni mo sa guard, nabuang na, bisag wato nahatag sa guard. Hindi lagi na mawala dahil kasi makot-ball siya. Ano nangutaan naman na siya? Ang bit ba na, mga inanak, hindi na yung batasan yun. Ako pa rin yun. Ako tawagan si Jun. Hindi ka dito sa makautang ka? Makautang mo? Tanawa daw imo ang kuan, lubwan. Ibutangan na ako mula alternate may. Nahaling na lagi kung ayo lagi. Utruhan ako butang guys. Uy kay napalong man siya. Lugar ba kayo na? Bukan eh, minsan malaling ni Dayon. Guys. So, patang sa mga. Ha? Ato ka sa lubuan. Ito, siya ay natin trabaho.
Pariya raman ni ang account ani ako ar gihapon, ako ar gyapon magamit ani. Itak ang sa na to 80 pala ay Rolimar man dai ni mo man dai ni. Na transfer naman dai ni sa Rolimar. Hmm. PM sa Philippines. Uy, biro man niya nakita. Aso-aso sa kong vlog. Muna guys, malimot din ko guys. Wala na din siya kuan. Reward. Ako sana ikuan ang cellphone guys kay para makatawag sa ato iyang kauban. Uy, manong ako maning number, change number. Change. Ako ara lagi gihapong account. Ito sa ibutang guys ha. Kung saan ko anong iyahang kuan kay para makatawag siya. Sa kuan na lang may nga account. Redeem. Akong account na lang, kaning number na lang nako akong gamiton. Select rewards. Unsa to siya TM to kay kung dito TM na. Dili gyapon mo tawagan. Dili mo friend sa Facebook? Oh, di. May wala may. Dili siya pwede makuanan. Dili makatawag. Dili ko makatawag. Oh, walay kuan pangtawag. Dili ko pwede. Di ko ka pwede makahulam no. Tanggol. Kaya kinusta na sa utang namin pagkita ng number ganun. Ano?
O, di wa? A, B, C, D, E. Asa na? Idin driver, Tara, Idin Idin Flores, Flores. kani. Oo, niya. Di man ta makatawag. Ano ba yung mga 0970? Nangutang sila. Na, saan man ako to? Thanks daw, be. Taray na to, be. Asterisk 143. Murag na bariya naman to imong kuan, may. Ang, Imong, awat dia, imong ulam, ani. wala pa makukapalod. Kuhan ka, kanang regular load. Wala ko kalod na regular load. Kalod ko, diretso na internet ha. Wala ba di tugi kuan, di ba? Imkunin mo ato ni ikuan ka para Wala bariyan. pa kapalod lagi siya pa. Kung tanawag ko balance siya. Di, kuan ko. The serve no ungiven words sa blogan. Patuloy na i-enjoy and redeem ng paboritong words gamit ang i-download ang Play Store app. Agi atot man yan. Sakit akong ulo. Try nag-utang. Ano ning call text is voice? Three minutes ra ni dali alag istorya. Ito nga? 3 minutes ra istorya ani. Okay lang. Kung pwede. Kung dili pwede sa kuha. Okay din kay mahurot na tong lod ko andra ni an alam. Nara akong gipon grocery guys. Gamay ra ni akong grocery. Na meron pa man niya na sa kuha lang. Hapit naman po kumahuman. Awa diya wa. Asus Ginoo ko, nagatang man sa kong vlog oy. Nagpalit ko gaming Clorox guys kay maglimpyo ko sa ihi guys. Butangan ako ani para di ta man imahong kuan. Kay kung sabon dra lahi nagpalit tag milk. Milk. Nagpalit tag sabon. Oh magkuan ko ron yan na. Kani nagpalit og sabon. Gamay akong grocery. Hala. Hala. Akong mga gapas may. Ang gel. Ambot ka na mo, kanara may mong gipit-pit. O katuhan itong gamay. Doon mo sa kusunod pwede mong kuhan. Dito na may butas mga sigarilyo. Ara o. Ay, kuyawan ako eh. Oh, nagpalit ko og shampoo. Akong toothbrush. Kaya akong toothbrush. Oo ba? Nagpalit ta gapas. Kaya wa na ko'y gapas. Og gel ni banana. Ora kung di grocery guys. Gamay ra. Kanarang mga importante. So guys, diri ra ta taman guys kay ako paning humanon ang ako ang trabaho maghumol pa kong gilabahan. So salamat guys sa inyong pag-subscribe sa ako ang YouTube channel. So, thank you sa inyong suporta o pag-like, follow, and share sa akong Facebook page, Facebook account, and also TikTok. So bye everyone, amping tangtanan. I love you. God bless. Bye.